Rins, ngano karon pa man ka? Persa, I miss you! Ay, lang cambio man ko nimo. Ah, subo na ka! Ay, salamat. Dagko na gyud. Yes. Ding! Amang ka man to? Pa, masurot ko pa. Nah, ayaw siglaag. Kay kasabaan kasi mong mama. Saba ko, lagot. Matulog ko pa. Bye. Patay yun ba tao? Hindi yun mapugngan. Balikat yun kay sa inahan. Uy! Gawag dating sa kong litaw. Ay, asa na po ka? Bisita na po ka no? Wasag purma. Huwag to ko ka, Percy karon pa. Ah, kana ding. Kanang imong porma ron ding. Siniguro. Heart heart yung mata atong Percy ron. Pa, pasensya kay pa ha. Di ko katabang si Mua ba. Kaya namisita ko. Okay kayo. Lakaw na ding. Basig. Mabiyaan pa ka ato ron. Kay mulakaway to. Muadto na to og tagom. Mamalhin to sila. Mau ba pa? Sige, muadto na ko. Percy! Yati wam guro ko kaabot. Wala may tao ang balay. Percy! Hala, kinsa ning singgit ron. Hala, bulag si Rins ni ba? May gani Rins, nakaabot pa ka. Nawad-an ako ni mugpad-asa Rins, Anton, be. Wow! My goodness! Nakaapas jud! Rins, ngano karon pa man ka? Abi nako nakalimot na ka. Percy, I miss you! Unsa pa may gay paabot ni mo Rins, ali na. Wow, success! Oy, Renz! Asa man ka? Galawgaw na hanap ning bayo to? Ay, bansi na, Renz! Alam mo, galawgaw! Mutubag yung bayo to! Percy, nabilitaan ako ba? Mulakaw na jud ka! Percy, bago ka mulakaw, pwede ko sugto nimo? Renz, ayaw sa karon. Kay naa ang bayot. Galawgaw jud ning bayotan niyo! Gago ka rin sa! Karon ka! Percy, pasensya na ka ha! Murag masumbagan akong bayot ron! Ikaw bala, ana, Renz. Wa man pud ko'y labot, ana. Gago ka rin sa? Ah, sobra na ka!